Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisuna, atong estudyohan unsa ang pagtambag sa hinapon gamit ang conjugation ta, ho, ga, i. Ato nang sugnan? Ja, hajimemashou. Niining lisuna, atong tukion unsa ang pagtambag gamit ang formula ta, ho, ga, i. Pangalitan, mas maayo nga mamahaw ka sa hinapon, asa gohan mo tabeta ho ga ii desu. Ang verb nga taberu mukaon kay anaa sa past tense tabeta. Pwede po ka mosulti og asa gohan mo taberu ho ga ii desu. Nining higayuna, ang verb anaa sa ru form sa iyang plain non-past form. Taberu mukaon. Ang taberu ho ga ii kay tambag gihapon apan dili kaayo kusog. Murag suhestyon. Ang tabeta ho ga ii maoy tinud-anay nga tambag. Atong bungkago ning konjugasyona. Kuhaon nato ang verb nga ana sa iyang ta form o ang plain past affirmativo o ang iyang dictionary ru form o ang plain non-past affirmativo. Unya dungagan nato og ho ga ii. Ang ho kay usa ka noun nga nagpasabot nga paagis pagbuhat. Ato nang gigamit ang ho isip kata sa leksyon 46 para paghimo og mga nouns gikan sa mga verbos aron pag-ekspresar og paagis pagbuhat. Ang ho og kata usa ra ka kanji. Ang epekto sa ho niining konjugasyona kay ang pag-nominalize o pagbuhat og noun clause gikan sa verb clause nga anaa sa iyang atubangan. Unya, ang nahabilin kay ang predicate nga ga-i, nga pasabot maayo. Bali ang pagbuhat sa aksyon kay maayo. Sa laing pagkasulti, maayo nga imong buhaton ng aksyon. Kini, usa ka tambag. Pag-ekspresar nga mas maayo nga di nimo buhaton, atong gamiton ang nay form sa verb o ang iyang plain non-past negatibo. Unya, kabitan nato sa ho ga-i. Bali, nay ho ga-i. Dili ta mo gamit og past tense sa nay ho ga-i. Kung imong nahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang conjugation nga atong gamiton paghimo og tambag kay ang ta form o plain past affirmativo ug ang dictionary form o plain non-past affirmativo. Ug para pag-ingon dili maayo buhaton, ang atong gamiton kay ang nay form o ang plain non-past negativo. Di na nako idetalyado pag-eksplikar unsaon paghimo niining mga konjugasyona kay imo man ni silang ma-review sa leksyon 26 hasta 30. Kung mutambag ta, adto nato isulti sa atong kaistorya. Kini ang gitawag og second person nga maoy pinakakomon nga paagis pagtambag. Akong basaon sa hinapon ug suway makahubad bakas binisaya. Asa gohan mo tabeta ho ga ii desu. Asa gohan mo tabeta ho ga ii desu. Sa binisaya, mas maayo nga mukaon ka og pamahaw. Sa hinapon, ang ikaw o anatawa di na kinahanglan isulti kay kung mutambag ka para man kini sa imong gisultian. Karon, unsa may mahitabo kung atong himuon og pangutana paagis pagdungag sa question particle ka sa katapusan. Asa gohan mo tabeta ho ga ii desu ka? Asa gohan mo tabeta ho ga ii desu ka? Sa hinapon, mahimo kining pangutana bahin sa imong kaugalingon. Sa nagsulti, ang hubads binisaya, mas maayo ba nga mukaon kog pamahaw? Mahimo kining first person, bali mo tukoy na kini bahin sa nagsulti. Maayo ba nga akong himuon? Kung gusto ka mohisgot og tambag bahin sa laing tao o third person, kinahanglan imong isulti ang tao isip topic sa sentence. Pangalitan, Jiro-kun wa asa gohan wo tabeta ho ga ii desu. Jiro-kun wa asa gohan wo tabeta ho ga ii desu. Sa binisaya, mas maayo kung si Jiro mukaon og pamahaw. Atong gisulti nga ang atong gihisgutan si Jiro paagis pagingon og Jiro-kun wa. Motan-aw taglaing ehemplo, suway hubad sa binisaya. Konya, hayaku neta ho ga ii desu.
Konya, hayaku neta hou ga ii desu. Ang hubad, mas maayo pag matug kag sayo karong gabi. Tabako, yameta hou ga ii desu. Tabako, yameta hou ga ii desu. Mas maayo pag muhunong kag panabako. Yasunda hou ga ii desu. Yasunda hou ga ii desu. Mas maayo pag mopahuway ka. Motto benkyou shita hou ga ii desu. Motto benkyou shita hou ga ii desu. Mas maayo pag motudo kag tuon. Karon atong mga ehemplo mogamit og negatibo. Osake o nomanai hou ga ii desu. Osake o nomanai hou ga ii desu. Mas maayo pag di ka moinom og ilimnon makahubog. Mado akenai hou ga ii desu. Mado akenai hou ga ii desu. Mas maayo pag di nimo abrihan ang bintana. Sore ni tsuite, nani mo shiranai hou ga ii desu yo. Sore ni tsuite, nani mo shiranai hou ga ii desu yo. Kabaw ka, mas maayo pag wa kay nahibal-an matang ana. Karon, atong mga ehemplo kay mga pangutana. Bale, motukoy sila sa nagsulti. Hubara palihog. Aoi koto, kiru hou ga ii desu ka? Aoi koto, kiru hou ga ii desu ka? Mas maayo ba akong sulobon ang asol nga coat? Migamit pud ta sa roof form o dictionary form sa verb aron dili kaayo isog paminawon kay di gud ko sigurado unsay sulobon. Okyaksama to atta hou ga ii desu ka? Okyaksama to atta hou ga ii desu ka? Mas maayo bag magkikita sa customer? Siguro ana ka sa sales and marketing unya adunay problema sa imong kliyente nga angay sulbaron face to face. Ie o kao yori kariru hou ga ii desu ka? Ie o kao yori kariru hou ga ii desu ka? Mas maayo ba nga mangabang ko kaysa mopalit og bay? Karon atong ehemplo kay mga third persons. Smith-san wa nihongo de hanasu hou ga ii desu. Smith-san wa nihongo de hanasu hou ga ii desu. Mas maayo kung si Miss Smith mosulti sa hinapon. Dictionary o roof form atong gigamit aron dili kayo isog paminawon nga muratag mamugos nga si Miss Smith maghinapon gyud. Kodomo tachi wa niwa de asonda hou ga ii desu. Kodomo tachi wa niwa de asonda hou ga ii desu. Mas maayo kung ang mga bata moduwa sa hardin. Hayashi-san wa Tokyo e hikouki de itta hou ga ii desu. Hayashi-san wa Tokyo e hikouki de itta hou ga ii desu. Mas maayo kung si Mr. Hayashi mag-eroplano paingon sa Tokyo. Karon, ang hou ga ii conjugation kay pwede pod gamiton sa mga adhetivos. Ang pasabot kay mas maayo kung ang usa ka butang ingon ani ingon ana nga ihulagway sa adhetibo. Sa mga adhetibo, mogamit lang ta sa mga non-past form ug dili ang mga past tense. Pangalitan sa mga e-adjectives, ang e-adjective mismo atong gamiton sa affirmatibo ug para sa negatibo ang iyang conjugation sa kunai form. Para sa mga na-adjectives, gamiton nato ang na form sa affirmatibo ug sa negatibo atong i-conjugate ngadto sa janai o dewanai form. Pwede po nimo reviewon ang e ug na adjective conjugation sa leksyon 15 ug 16. Pangalitan, barawa akai hou ga ii desu. Barawa akai hou ga ii desu. Sa Binisaya, mas maayo kung ang mga rosas pula. Ang pasabot sa paggamit og hou ga ii dire kay adunay ubang kolor sa rosas nga pwede nimong pilion apan ang puwa ang imong gusto. Ibutang diretso ang adhetibo nga akai atubangan sa ho, tungod kay ang ho grammatically noun man kini. Sa negatibo, barawa akakunai hou ga ii desu. Barawa akakunai hou ga ii desu. Sa Binisaya, mas maayo nga ang rosas dili puwa. Suiso no sakana wa chisai hou ga ii desu. Suiso no sakana wa chisai hou ga ii desu. Sa Binisaya, mas maayo nga ang mga isda sa aquarium
kay gagmay. Suiso no sakana wa chisaku nai hou ga ii desu. Suiso no sakana wa chisaku nai hou ga ii desu. Mas maayo nga ang mga isda sa aquarium dili gagmay. Atong sunod nga ehemplo mogamit og na adjective. Kaigi shitsu wa shizuka na hou ga ii desu. Kaigi shitsu wa shizuka na hou ga ii desu. Mas maayo nga ang meeting room hilom. Atong gamiton ang na sa shizuka na tungod kay ang ho grammatically noun man. Ug ang negatibo, kaigi shitsu wa shizuka janai hou ga ii desu. Kaigi shitsu wa shizuka janai hou ga ii desu. Pwede po ka moingon og kaigi shitsu wa shizuka dewanai hou ga ii desu. Sa Binisaya, mas maayo nga ang meeting room dili hilom. Konsato wa nigiyaka na hou ga ii desu. Konsato wa nigiyaka na hou ga ii desu. Mas maayo kung ang concert alegre. Konsato wa nigiyaka janai hou ga ii desu. Konsato wa nigiyaka janai hou ga ii desu. Mas maayo nga ang concert dili alegre. Siguro formal ni nga concert nga tambungan sa emperor ug di ta pwede maggara-gara. Para sa mga nouns, ang pasabot sa hou ga ii kay mas maayo nga ang usa ka butang ingon aning butanga. Para sa affirmatibo, atong sumpayon ang noun ug ang ho gamit ang particle no. Tungod kay ang ho grammatically usa man ka noun kini ug nagsumpay tag duha ka noun gamit ang no. Para sa negatibo, atong i-conjugate ang noun ngadto sa janai o dewanai. Ehemplo, hana wa himawari no hou ga ii desu. Hana wa himawari no hou ga ii desu. Mas maayo kung ang mga buwak sunflowers. Ang pasabot diri kay aduna kay ubang buwak nga pwedeng pilion apan ang sunflower ang imong gusto. Para sa negatibo, hana wa himawari janai hou ga ii desu. Hana wa himawari janai hou ga ii desu. Mas maayo nga ang mga buwak dili sunflower. Daigaku no sensei wa hakase no hou ga ii desu. Daigaku no sensei wa hakase no hou ga ii desu. Mas maayo kung ang mga maestro-maestra sa kolehiyo mga PhD. Ug para sa negatibo, shogakko no sensei wa hakase janai hou ga ii desu. Shogakko no sensei wa hakase janai hou ga ii desu. Mas maayo nga ang mga maestro-maestra sa elementarya dili mga PhD. Atong sumahon ang atong mga nakatunan ni ining lesona bahin sa pagtambag. Paghimo og tambag sa hinapon, mas maayo nga buhaton ang nanto-ka. Atong kuhaon ang ta form sa verb og dungagan og hou ga ii. Ta hou ga ii. Pwede po nato gamiton ang dictionary o ru form sa verb, ru hou ga ii, aron paghimo og mas huyang nga tambag, murag suhestyon. Kining konjugasyon na mayong sa tarado nga conjugation nga ato niyang tukion. Pagtambag nga mas maayo dili buhaton ang nanto-ka, atong kuhaon ang nai form sa verb ug kabitan og hou ga ii. Nai hou ga ii. Ang hou ga ii conjugation pwede pod gamiton sa mga aditibo ug mga nouns. Para sa mga i-adjectives, atong diretso gamiton ang i-adjetibo sa affirmatibo. Para sa negatibo, atong i-conjugate ang i-adjective ngadto sa iyang kunai form. Para sa mga na-adjectives, atong gamiton ang particle na pagsumpay sa na-adjective ngadto sa ho, tungod kay ang ho usa man ka noun. Para sa negatibo, atong i-conjugate ang na-adjective ngadto sa iyang janai o dewanai form. Para sa mga nouns, atong ikonektar ang noun og ho gamit ang particle no. Ug para sa negatibo, atong i-conjugate ang noun ngadto sa iyang negatibo o janai o dewanai form. Ug diri na human ang atong leksyon sa unsaon pagtambag sa hinapon. Ta hou ga ii o nai hou ga ii. Kita na pud unya ta sa sunod nga leksyon.
Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.